Hi mga ka-Kingdom Cruise, this is Lola Tasing's Bible Vlog. Padayon kita sa pagbuhat sa kalibutan. Genesis Kapitulo 1, versikulo 6 ngadto sa 25. Miingon diri sa 6, o niya miingon ang Dios, mutungha ang usa ka wanang nga magbahin sa katubigan ug nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang wanang gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi ubos ug nahimo kini. Ginganlan niyag langit ang wanang. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaduhang adlaw. 9. Unya mingon ang Dios, matingob sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit aron mutungha ang yutang mala. Og nahimo kini. 10. Ginganlan sa Dios og yuta ang mala og ang tubig nga nalain ginganlan niya dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. 11. Miingon siya, muturok sa yuta ang nagkalain-laing mga tanom, kadtong may binhi ug kadtong mga kahoy nga mamunga, ug nahimo kini. 12. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom, nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. 13. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon kadto mao ang ikatulong adlaw. 14. Unya miingon na usab ang Dios, mutungha ang mga iwag diha sa langit nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabii ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tuig ug sa mahinungdanong mga panahon. 15. Mudanag kini sila sa kalangitan aron paghatag og kahayag sa kalibutan. Og nahimo kini. 16. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag, ang adlaw nga maoy maghatag og kahayag sa panahon sa adlaw ug ang bulan sa panahon sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon. 17. Gipahimutang sa Dios ang mga iwag diha sa langit aron magdanag sa kalibutan. 18. Og maghatag og kahayag sa adlaw ug sa gabii ug maglain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. 19. Unya milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon kadto mao ang ikaupat nga adlaw. Miingon siya, miingon na usab ang Dios, mapuno sa katubigan sa nagkalain-laing mga buhing mananap ug mapuno usab ang mga langgam ang kahanginan. Ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan ug ang tanang matang sa mananap sa katubigan ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. 22. Gipanalanginan sa Dios ang mga mananap sa kadagatan o giingnan. Sanay kamo og lukpan ninyo ang kadagatan ngadto sa mga langgam, miingon siya. Sanay kamo og milabay ang kagabhion og miabot ang kabuntagon kadto mao ang ikalimang adlaw. 24. Unya mingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalain-laing mga mananap, mga kahayupan ug ang tanang matang sa mga ihalas nga mananap ug mahimo kini. 25. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan ug mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat ug nalipay siya. Salamat.